Diyan uson. Hi, good morning everyone. Happy Valentine's Day or Happy Ash Wednesday. Niya mao ni na ami kuro sa agtang. Kay as a Catholic religion, pag-prepare ni sa among pag-celebrate sa Holy Week. 40 days gikan karon paingon sa Holy Week. Mao ni ka mga nice people gikan minanimba. Anja pagkahuman pangutanon ako ang akong bana na makadawat ko karon og bulak de. Sulti na tinuod. Aw na di manjud. Hingprangka na gadyo siyang dili jud ay siya muhatag og bulak. Kay unsa man nga rason nganong dili man ka muhatag og bulak. Dili man na makaon. Mga demon kulitaw mo gaga kay pagkakaan bulak, kasudan. So what tay mahimo mga ka-nice people kay mao man ang ijang prinsipyo, mao man ijang mindset. Gisigaan ko sa ijang mata. Valentine's Day karon unsa imo kung gisigaas imong mata. Pastilan ang akong bana. This is our Valentine's Day vlog. Kay kuan man kanang alimutan na ka? Gialimutan man si nga kanang abi gialimutan ka kay kanang na teens ka kay ako kon pahatagon og bulak. Inginom man sa og kape kay samtang nagkape-kape mi mao nang nagdiskusyon pud mi tungod sa kuan tungod sa Valentine's karon ja Ash Wednesday pa jud. Magi ka na kay. Okay, ka mga nice people, this is our kanang Valentine's vlog edition. So, what tay mahimo mga ka-nice people kay di jud siya mohatag nako og bulak. Di mohatag og balon bisan heart nga balon nga tag 20. So, atong respetuhon ang ijang prinsipyo or mindset kay di lagi jud kuno makaon ang bulak. Ang ija kaon ra gid ijang gusto kinahanglan tanan malipay. Iyang pamilya ang malipay. Okay, maora to. Happy Valentine's Day, everyone. May bigas bulak. Magkakwarta ang magnegosyo bulak. Dili man siguro di ay dili magkakwarta nimo si imo classmate. Kay di man mo palit og bulak para nako. Di ay kasabot mo gud sa mo gud sa ingnon nako nga. Ano lagi ako ba na nga papalit og bulak para nako sa Valentine's Day. Di jud mo palit dai di jud sa kunsaon. Ako na nandiyan giingnan, jadi lagi kuno kay malaya ra. Malaya ra ang iyang gupa diha nimo og tagaan kaniya og bulak. Sige, okay, bye. Bye-bye. Bye-bye. Happy Valentine's Day.